Eh! Kuha isa siya bal. Kulangan pa. Si kulangan pa. Kulangan pa kaya? Tama na. Si kuha isa. Wala pag nakulangan yung kagod. Da na to. Bullshit. Wala panibalaan. Dungaki. Feeling na ko bud kinakulangan ko but. Dungagan ka na to. Pabuta ako. Hello guys! Ako ang papa ni Dini guys! So karon guys, so nitukar na pud ang amuang utok guys. So nitukar na pud amo pagkabuutan. So i-prank na pud namo si Axel og iyang mga igsuon guys. so so nagpalit ko gani nag-anirula guys. Tas timplahan na tong Diyos. Tas ipainom na to sa ilaha guys. Nagsama. Oh, na. Let's go. Itimpla na nato, guys. Ara, guys. Eh! Napaka-angas, boy! Wait siya, guys. So, butangan na natog tubig, guys. Kaya ito anang itimpla, guys. Eh! Eh! Yeah guys, punuan sa na to guys. Ayan. So kana siya guys, pwede na siya. Tapos i-mix na to guys. Eh, napaka-angas boy. Tilawa na to guys, be. Takluban na to guys. Hey, let's go! Isa. So, diri na to na ibutang. So, diha na to na siya ibutang guys, para dito isa mailhan guys. Hey, napakaangas boy! So, napuntay cookies diri guys, ipatilaw sa ilaha guys. Magkuha sa data. Sa dira lang. Eh! Napaangas boy. Eh, kita na sa ano oy. Di ara na siya guys. Saradaan sa nato guys. I-prank na to sila yung sapa. Shhh! Ay sapa. So tara na guys. Tawagon na to sila guys. Let's go guys. Open the door. Asa man to sila? Bal. Ali, naikuan. Pag timo sa. Gusto ka timo? Dami. Oh, ali din sulod. Ay sa. Eh, so na ko ipa-challenge nimo Bal. Sana kay pa-challenge nimo. Hawasa lang. Kung mahibalaan nimo kung pila unsa na siya nga say tawag ani, unsa na siya nga kanang juice. Kung say pangalan na niya nga juice, daog ka. Ang kanila sa ani. Oh. Kung unsa na siya kung itimpla nga juice. Unya, unsa mo ma ako ah? Na kay 5,000 pesos. Sige sige sige. Tilaw sa og cookies. Kani? Cookies. Dami na. Sige, juice. Pwede naman. Juice na. Dami man na. Di na hugawa. Dili. Saan siya? Saan mo pagkatbalo ang nagdili ni mo inumon? Ay, ipahurot din eh. Dili ba siya ni sharing hoton? Inuman lang mo siya ba? Sige. O, sama siya. Gusto pa ka? Tama na, tingnan eh.
Ay, sa kuhan sa ti kagadali. Kuhan sa ti kabala, kadali lang ha. Luuda yun ay. Lamak tayo doon. Rinula ka tingnan mo dito eh. Pero narinula tabang. Ayok sa po. Ayok sa po. So, tara. Ay, gusto ka mo balos? Gusto. Tawagay mong mga igsuon ka. Para pang... Dali, dali. Eh. Eh. Yeah. Asa sila? Yeah. Dali. Dali surprise. Eh, napakaangas boy. Imo lang siyang kuanon. Isa-isa. Videohan ti kabal. Tapos kuan sige, ikaw kuan sa iya, guide sa iya. Sama ni. Kanang dapat makabalo ka kung unsa nga juice akong gitimpla na ini ka human nimong inom. Cookies sa cookies. Sige, count sa niya. Kaon sa kuan ni. Oh. Eh, napakasarap boy. Dami no. Sige, juice. Dami, uy. Sige. Natulon man. Hilang. Ay, dugagi. Mga tong nga para may balaan yun mo sa kuan. Yan eh. Kung saan mo pagka-feel, di ba? Eh. Kuha siya bal, kulangan pa. Kulangan pa. Kulangan pa kaya? Tama na. Muro. Sige, kuha sa. Wala pag nakulangan yung kagod. Dali, kuhaan daw na to. Sige, sige. Kaso ka karnula, gaba. Bago matapalit. Tara. Asibot na po. Wala mong katagaan. Sige, sige. Katagalan ni Stashi, ani kay. Pretty. ni Challenge Stashi. mo na siya, challenge. Yan, very good. Eh. Ready nakabot? Cookies and juice. Oh, What's- challenge. Dali ka. Ana. Go. Ay kuha sa cookies. Tag ano ni mo bot kung unsa ni nga flavor sa juice? Sige. Sige, go. Kaon sa cookies daan. Cookies. Pwede naman di mo cookies. Pwede naman juice dito. Mukaon ka or dili na lang? Mukaon. Ayun na lang. Sige. Pagkahumanan lang. Sige, go. Taganon. Inom ikaw mo sa sa. nimo daan. Di ba ko nahugaw ba? May sabi ka na hugaw. Sige, dali. Oh. Inom may jud. Sa ba kabalo nga dili? Inuman. Inumi pa jud po. Wala pa nabalaan. Dungaki. Feeling na ko bud kinakulangan ko but. Dungagan ka na to. Nakapagpunta ako. Tama ba? Tashi! Tama pa ba o? Ay, Wakatag ay nakatagan si Tasha, hapit siya nakatagan. Hapit pakatag-an Tashi par. Wali. na yun! Ikaw na yun! Ikaw na dyan ang pag-asa ng bayan! Woo! Woo! For the go! Si Par na dyan ang makatagna. Oh my God! Napili na mo ang moment. Yes! This is the Wali. moment. Yes, sige.
Sige. Dahil ka par. Sa may buhat. Eh, napakaangas boy. Isa, taga-ano lang nimo og unsa na siya flavor. Sige, ikaw mo. Tilaw mo kaon sa kadaag cookies or mo tilaw na kaditso? Ditso na. Sige. Sige. Manitag ano no? Sige. Sige. Oops. Mura lagi. Duwa ki pa par. Tilaw ra manggod. Tilaw sa pagkabalo. Ganini mo. Unsa? Five. Sige na kulangan pa ba? Bulig maglangan ka par. Kuha isa. Eh! Napakaangas boy. Alin. Eh, napakaangas. Eh, napaangat